Papahawaon na sa Kapitolyo ang mga namuyo sa kanhi nahimutangan sa opisina sa Department of Agriculture. Apan ang mga namuyo supak niini kay wapay hukom ang korte kung kinsa gyud ang nanag-iya sa yuta. King Perez, Suginlimin. Tanang mga building nun diha na plano nga gamiton pero saan ko paggamit nga di pang squat man. Karong adlaw gisusi ni Capitol Chief Security Officer Loy Madrigal ang luna nga nahimutangan sa kanhi opisina sa Department of Agriculture. Papahawaon na ang gibana-banang 63 ka mga namuyo sa 11 ka mga bakanteng buildings. Kutob karong buwana lang ang gitugot sa Kapitolyo sa ilang pagpuyo. Ang compound adunay gidakon nga kapin 6 ka hektarya. Kining pamilya wa pay buwan nga namalhin sa usa ka lawak sa DA compound. Capitol. Capitol. Sa mga offices atong ibalhin nito na nangyayain mga projects na kuha niya demisad ng huwag sabi sa ganhi. In fact, we donated portions of that to the CA, the Court of Appeals. I was told also that the DA, this was last year, I was told by a representative of the DA na they plan to build a new building, to construct a new building there sa DA. So, we also need space for our livelihood program. Dili uyon ang Homeowners Association sa plano sa Kapitolyo nga pagpahawa kanila kay matud pa wa pa hukmi sa korte kung kinsang tinuod nga na nag-iya sa luna nga nahimutangan sa Department of Agriculture compound. Yes, naman sa records katong gihatan. Matud ni Madrigal gamito na ang maong luna og tukuran sa mga opisina sa Kapitolyo. I hope they will set the example nga mo-observe sila due process. Adto ta sa korte mag-istorya sa merito sa kaso dili sa daplin. Verbal lang, but notice from me wala. I'm not saying any notice for them to vacate. That's why amo na silang i-konferensyaon ng kanang occupants there or ilang representatives. Ang Dakbray kon Department of Agriculture Cebu Breeding Residents Association Incorporated may claim nga gideklarar ang luna nga usa ka socialized housing site. Gani ana karon sa Court of Appeals ang judicial review sa pagsusi kung kinsa ang tinuod nga nanag-iya sa luna. Hangyo sa Homeowners Association nga magpaabot usa sa hukom sa korte. King Perez, News 5. Upat ka mga balay sa Barangay Apas ug Sudlon Lahog gi-demolish kaganiya sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo kay gingong nagtukot og bagong istruktura sa luna nga gipanag-iya sa Kapitolyo. Si Loy Madrigal, ang Provincial Chief Security Officer sa Kapitolyo, maoy nangu sa pagpaguba sa mga skeletal houses sa Sudlon ug Apas. Matud ni Madrigal, daghan pang istruktura ang gikatakda nilang gubon sa masunod nga mga adlaw. Para dili na managhan ang kining kuan, ang kining illegal settlers. Wala po, dili po siya mahog relocation. Magatuban karon og kasong arson ang 35 anyos nga lalaking gituhuang nalikoy na ang pangisip tungod sa paggamit og illegal nga drogas. Human niya sunuga ang ilang balay og naangin pagyud ang tulo ka balay sa ilang silingan sa lungsod sa Liloan kagabi. Sugin ni Ray Pasaporte. Duha ka balay na ugdaw ug duha sab ang nakan-an sa kayo atol sa sunog kagabi sa sitio Tabok Lamak, Purok Golden Duranta sa Barangay Yati sa lungsod sa Liloan. Human tuyo og sunog ni Jose Partulan ang ilang balay. Matud sa igsuon sa suspek nga nibalhin na siya og higda sa balay sa lain nilang igsuon. Human nibahad ang iyang manghod sa miaging adlaw nga sunugon niini ang ilang balay. Mahadlok man sa kumukuan kay labi pa katong moingon lagi nga iyang sunugon. Nya, wal anak ko din sudod, sila ko niya, di maapil ko. Nagtuo si Jima nga dunay nervous breakdown ang iyang manghod. Kunya, usay, tarong man sa mga istorya. Alas 9:55 na dawat ang alarma ug nakontrolar ang kayo sudlang sa 5 minutos. Gibana-banang moabot sa 100,000 pesos ang danyos niini. This guy is an insane. But based also the interview with my colleague, he deliberately intent doing such a crime by using lighter. Nitugan si Partulan nga naglagot siya sa iyang mga silingan kay binuangan og yasulan kuno siya. Duna sab kunoy higayon nga sa atop na siya muhigda kay di na siya makatulog. Alam ko na amo gusto lagi butang sa CCTV diha gud. Ila ko gi-monitor ba. May buhok siya kung siya kung hatong sa bawaan Manila. Giangkon sab sa suspek
nga tigamitan siya og drugas kaniadto ug nibalik siya sa maong bisyo sa miaging tuig. Apan karong tuiga wa na kuno siya mogamit. Wa sab magmahay si Partulan siyang gihimo nga pagsunog sa ilang balay. Ray Pasaporte, News 5. Why believe si COSAP Head Dr. Alice Utlang kang Cebu City Police Office Director Noli Romana sa pagsumpo sa illegal nga drogas sa dakbayan sa Sugbo. Samtang ang barangay Pitos maong ika-33 nga barangay sa syudad nga gipaubos sa surprise random drug test. Sugin ni Leslie Camena de Vistil. Wa makontento si Dr. Alice Utlang ang labaw sa City Office of Substance Abuse Prevention sa gibuhat siyang katambayayon sa pagsumpo sa ginading drogas nga si Cebu City Director Noli Romana. Matud pa ni Utlang nga kung iyang graduan si Romana gikan sa 1 to 100, ana lang kini sa 40% ang performance sa pagsumpo sa ginading drogas sa dakbayan. We are trying to identify sa mga personnel sa barangay nga nagamitan. For sure, katong nagamitan, nangundang dito. So, na-decrease sa demand. So, we expect also nga, kuan ba, kanang back-to-back, no? Na amin, ang demand din ang supply. So, kung kung nai city officials na to nga na satisfy, ako as partner sa dili sad kayo ko. Dugang niini nga ngayang ipaubos sa profiling ang mga sakop ni Romana kay duna kunoy posibilidad nga dunay mga impormasyon nga wa gipadangat kang Romana. Uyon niini si Vice Mayor Edgar Labella apan iya kini ikonsulta kang Mayor Michael Rama. Bisan kuno ang mga barangay kapitan naglibog kon si kinsa ang ilang kontra ug si kinsa ang ilang kauban sa pagkigbatok sa illegal nga drogas. Gani ipatawag ni Labella ang tanang kapitan sa Mountain Barangay sa Dakbayan human siya makadawat og taho kalabot sa naghitang nga pagkamit sa ginadling drogas. Gani sunod nga meeting sa Police Coordinating Advisory Council adto na ipahigayon sa Talamban Barangay Hall. Kay nag-report sa sila, dili sa sila satisfied kay nag-report na sila pero wala action. So mao na kay usay man gud makita man nato no nga kung gaabay activity nga gihimo. And then usasad nga naay nitong hapon nga kuan nga mas maayo nga kanang within sad sa rank kanang basig i-check kay basin og waksad kayo ni feedback sa kang Romana nga naaday dito dapita ang problema kay naasay problema sad ang mga sakop niya. It is premature to jump at this point any conclusion as to who are if at all there are officers and men of the PNP who are also involved or if not involved at least in cahoots or in connivance. It is premature at this point. But of course, that is a step in the right direction to ask also for a profiling of all the officers of the PNP. Gipaubusab sa surprise random drug test kaganina ang 74 ka mga barangay employee sa Barangay Pitos din way nagpositibo sa illegal nga drogas kanila. Isip halipay silang partisipasyon, gihatagan sila og tag 5 ka kilong bugas. Mato ni Kapitan Leonilo Bontilla nga nagtampo-tampo sila mga opisyales alang niini aron maapuran ang tanan. Nagmalaumon si COSAP Assistant Head Ernest Herrera nga unta pinaagi sa ilang gihimong drug test makuhaan ang mga tigamitan og ginadiling drogas bisan pa man og way nakita ang pagkunod sa mga nagpakatak og illegal nga drogas sa Sugbo. Kulang ito yung panghatag na mo nga niag sa tanan. Okay, og mo sulti tadaan naman gid mo rin. Wala ni ubos. In general, wala ni ubos ang problema nato sa droga din sa syudad. But hopefully with the cooperation sa atong mga barangay officials and of course atong mga katagpuan sa kapulisan. Leslie Camena de Vistil, News 5. Posibleng matabangan sa Kapitolyo ang kagamhanan sa Dakbayan sa Toledo sa giatubang ining problema karon. Apan di basta-basta makahilabot ang Kapitolyo sa maong isyu kay pending pa ang kaso sa korte diin dunay injunction case ang pag-aprobar sa budget sa maong Dakbayan. Sugin ni King Perez. I will not comment on that. Although kami nagtuon sad mi. Gipaibaw ni Vice Governor Magpale ang presiding officer sa Provincial Board nga adunay gihimong investigasyon karon ang Committee on Laws ug Committee on Budget and Appropriation sa kagubot sa Dakbayan sa Toledo. Subay kini sa gihatag nga preliminary injunction ni Judge Hermes Montero sa Toledo RTC
pagbugong sa pagpatuman sa kapin 600 milyones pesos nga budget sa dakbayan karong tuiga. Kay moagi pa sa Junta Provincial ang giingong approved 2014 Toledo City budget, mahimo pa nilang ma-disapprove ang maong budget kung mapamatud ang gidali-dali ang pag-approve niini. On the whole, if your question is we can still make a decision, as far as the board is concerned, di man kami ang UTRO, yes, we can. Gani misugyot si magpalik ang Davide nga magpautang una sa Toledo aron matubag ang suliran sa pagkaputol sa ilang supply sa kuryente sa tanang buhatan sa gobyerno sa maong dakbayan. Maybe we can do the same like what we did sa Camotes, kung kana lang ilang electric bill, or maybe the governor can intercede sa Sebeco na i-restore lang sa ang power. Wala. At the moment, wala. There's a case na we're pending, but kini ng councilors, kini majority of them, they insist on there was no approval of the budget. That's why they went to court to question the procedure sa pag-approve sa budget. Pero in the first place, it's just my 2 cents worth, no? Tayo dapat mo intervener ang 40 o nga anak. Tan-awon pa ni Davide kung unsay matabang kun mudangot man gani ang mga opisyal sa iyang buhatan. Gipasabot ni Davide nga maglisod sila sa paghilabot sa suliran. Kay matud niini aduna na pending case dito sa Court of Appeals kag gisangat ni Toledo City Mayor Sonny Osmeña batok sa gitugot nga injunction nga gipangayo sa unom ka konsehal sa majority block. Nimo man, we just kay kita po, we don't want also to, there's an order lagi. Nimo, we can actually do that. Sa kurang ingon, maybe Mayor Osmeña wants to, sa akong pakulang pa na, wants to teach a lesson to these itong mga senators, itong mga councilors na ni mabag sa budget. Panawagan karon ni Davide og magpaling nga mapaspasan ang paghukom sa Court of Appeals human mitumaw ang mga problema subay sa gitugot nga preliminary injunction. Impose on the court, we can only request nga mapaspasan nila kung ano ma-resolve ng impasse na may tabo sa Toledo. Court of Appeals, they just have to fast track yun. They have to fast track yun ilang decision kay kuan. Kita naman ta karon og unsa ni suffer, walay sweldo. King Perez, News 5.